Ang corona gikan sa China, miabot gayon dinhi sa atoa, naghatag po dakong problema. Kining virus nga corona, mga frontliner perting looya gikahadlokan sa uban nga katawhan, mga amigo ug amiga. Ang mga frontliner migo ug miga mag-thank you ta. Coronavirus kami gipaantos, halos tanan ang naglisod. Ang mga katawhan nang hilat ang uban, kay nahurot na ilang kwarta. Mga amigo ug amiga, ang mga frontliner migo ug miga mag-thank you ta. Mga hinabang sa gobyerno, hayahay lang ang suod sa politiko. Apan kami nga mga pobre, luoy kaayo mi kay wala mi mailhi. Coronavirus kami gipaantos, halos tanan ang naglisod. Ang mga katawhan nang hilag ng uban, kay nahurot na ilang kwarta. Mga hinabang sa gobyerno, hayahay lang ang suod sa politiko. Apan kami nga mga pobre, luoy kaayo mi kay wala mi mailhi. Labi na gyud o dili tabotan ti, labi na gyud o dili tabotan ti.